Hello, good day. I hope this video discussion finds you well. Let's do some recap. So, in the last two sessions, we were able to tackle the partial content of our network layer. So, kung nakadumdum mo ni diretso ta sa chapter 5, no? So, para lang mapadayon na to ato ang laboratory activities. And we focus on the IP addressing and subnetting. So karon balikan nato si chapter 3. So chapter 3 will focus on the application layer, its functionalities and protocols nga gigamit ni application layer so that ma-facilitate niya tanan nga request sa iyahang users. Okay. So we only have three objectives for this chapter. First is to define the application layer as the source and destination of data for communication across the network. And at the end of this session, you will be able to explain the role of protocols in supporting communication between server and the client processes. And the last is to describe the features, operations, and the use of well known TCP IP application layer services. Examples, we have HTTP, DNS, and SMTP. So, kaning tatlo guys, tatlo lang ni siya sa daghan kaayo nga mga well-known protocols na ginagamit sa atong application services, no? So, basically, kung mayon ka og application, no? Um, ang iyahag yung gina-facilitate class are kadtong mga activities nga gina-activate nato the moment nga connected ta sa ato ang internet kagamit ta sa atong workstations and naa kay gipang click nga bisag unsa lang nga mga commands or bisag unsa nga button sa imong desktop, right? So kana siya class excuse me, kana siya nga mga activities mo na siya ang operations isa na sa function sa ato ang application layer. Okay. So, the application layer provides the interface to the network. Ayan nga naman, tanan nga buhaton nimo dinhi, no? Masabtan pa sa humans even ang pag-create sa ato ang data like for instance, gi-open nimo imong browser and then gi-activate nimo si www.google or .gmail.com and then gi-click nimo ang compose message kay gusto ka mag send og assignment for instance, no? So kana siya nga activity nimo naa na siya equivalent nga services nga gina-facilitate ni application kay para lang ma-facilitate dayon ang next nga stage, no? Kung asa padulong timong message the moment nga i-click nimo ng send naanay processes na pud nga buhaton ang ato ang network, no? That's the time nga ipasa-pasa niya na pababa hangtod nga mahimo na siya og format sa physical and ready na siya to travel through the media, no? And ma-receive na dayon siya sa pikas nga end. Okay. So, our application layer prepares human communication for transmission over the data network. So, ang functionalities po ni application layer cannot be possible without the software and the hardware nga involved, right? So, ikaw as a person, as someone nga source sa data, so ikaw man mag-initiate sa transmission, right? Like, clicking a button, as long as connected ta sa internet, no? The moment nga nakag-click diha, basta kay connected sa internet, basta kay naay integration sa network, basta kay mogamit ka og network, pasabot ana na kay gi-initiate nga creation sa data, right? So again, ang application layer dili mo function kung wala si data kay of course siya man ang mo-create sa atong data. And then part sa pag-create nimo sa data naa kay mga software nga gigamit, no? For instance, gamit ka og browser. So si browser part na siya sa software and of course our software mudagan siya dito sa ato ang hardware. Yeah, the component ng hardware. Okay, this chapter will focus on the uppermost layer no of the OSI and TCP model. Again, based sa previous nga discussion nato,
the functions of application, presentation, and sessions of the OSI models. No, of the OSI model, kaning mga layers, ang iyang functions are combined as one dinhi sa ginatawag na lang natog application kay TCP/IP model. So this part here, mao ni siya ang ginatawag nato nga services and protocol nga ginagamit ni application layer para lang matabangan ang bisag unsa nga activity nga ginagamit nato once connected sa internet. So again, kani sila pila ni 1, 2, 3, 4, 5. These are just some of the many well-known protocols na ginagamit ni application layer. If you are to search the internet kung unsa pa tong mga application protocols, daghan kang makita, no? Okay, so we have domain naming systems. So if you are familiar with your IT one nga subject, when we say domain naming system, mo na siya ang ginagamit nato para mas easier ang pag-activate nato sa mga URLs, right? Kaya nga naman, so ang ginabuhat ni domain naming system, iyang gi-convert into a format nga readable sa ato nga part, no? Kay kanang atong mga URL like www.facebook.com na siya equivalent nga mga logical addresses, no? Na siya equivalent nga 192.168 that something nga mga nga values. So karon nakita sa mga expert nga lisod for the people to familiarize this kind of address mo nang gibuhat nila sa domain naming system. We also have hypertext transfer protocol. So the moment nga magbutang kag www sa ato ang URL box kabantay mo automatically gamiton sa ato ang network si HTTP. We also have simple mail transfer protocol. Mo ni siya ang ginagamit every time nga mag-email mo sa inyong friends or like for instance nagsabit ka og assignment or a project or whatever. We also have post office protocol. Again, this is part of the email nga services, no? Aside sa SMTP, napay POP nga gamiton kung mag-email ka. Aside from that, daghan pa kag mailhan, no? In terms of mail nga services. We also have dynamic host configuration protocol. Okay. So, guys, ang application layer, mao ni siya ang isa or ang iyang gina-facilitate, right? So, every time nga naka-i-activate nga services sa imong laptop or sa imong desktop, kani nga mga servers ang iyang padulngan. Okay? For instance, nag activate ka sa www.yahoo.com. Automatically, si network makasabot siya nga ang mong provide ato si server nga DNS. Nga naman, kasabot man siya sa domain naming system. So, siya ang mag-facilitate nga, oy, kani nga letters nga na ay FA, CEBOOK, Facebook na siya, na siya equivalent nga logical address, no? By the way, if you wanted to check the um, equivalent nga mga IP address sa mga URLs or sa mga domain names, pwede na ito buhaton. As to how, so kailangan lang nato gamiton si command prompt. Okay, na nakikibuhat diri para di kayo dugay. Okay, so all you need to do sa inyong command prompt is to activate the trace route command and then space and then kung unsa nga URL ang gusto ninyo i-route. Okay, so makita na to din hi class nga si facebook.com na siya ay IP address or logical address nga 69171.250.35. Yeah. And then makita po na to nga ka 30 times no muhap ang ako ang network
para lang makaabot ko dito sa 69.171.250.35. So, para lang makakita mo proof, right, nga mao na siya ang IP address ni Facebook. Okay, let's try. Try na ko na sa akong URL box. So, all I need to do is to just write 69.171.250.35. Okay, gi-press na ko ang enter. So, hinay akong signal. So, nakita ninyo nga ni-load na ang domain ni facebook.com. Ayan. So, mo ni siya, class, isa na siya sa functionality sa atong application layer and nag-focus siya dito sa domain naming system. Nga naman, again, as mentioned, tanan nga mga URL, tanan nga mga domain names na siya equivalent nga logical addresses. Okay, so kung naa ka sa internet cafe nya gusto nimo magpasikat sa mga katapad nimo, pwede gyud nimo i-familiarize tanan nga mga logical addresses sa like for instance YouTube, Facebook, Google, no? Pwede na siya kung di ka ganahan mo gamit sa katong pinasayon nga format, no? Nga letter format. Okay, let's proceed. So we also have telnet nga server. We also have email servers. Pasabot tanan nga mga emails nga gina-activate nato, mupasok na siya dinhi sa ato ang email nga server. We also have dynamic host configuration protocols. We also have web servers, and if cases nga mo upload ka or mo download ka og mga files, napud tay ginatawag og file transfer protocol. So imagine ing ani isa ni siya sa categorization nga ginabuhat sa atong network, right? So wala nagpasabot nga isa lang na siya ka server din ha, and then tanan siya nagsagol-sagol na dito, no, wala. So bisan pag isa lang na siya ka server din ha, no, assuming i-assume lang natong isa ka server, pero pwede ka mag-install diha og third party nga application para lang ma-categorize niya nga kani siya nga activity ni John or ni Anna na belong ni siya sa web nga server. Okay, web services ang iyang gi-activate, email services ang iyang gi-activate, and so on and so forth. Okay. So, ingani siya ang mahitabo, no, in client server nga model. So, if a client has a request, so ang iyang buhaton din hina siya buhaton nga i-click sa iyang device. And then with that, naapod si server nga mag-respond or mo fulfill sa iyang gusto nga request. No? But that doesn't mean nga tanan nga gipangayo sa atong client nag-reside yun sa atong server. No, wala. Say for instance, naka sa CSU and then connected ka sa network sa CSU, wala nagpasabot nga tanan nimo nga gusto nga pangitaon nga files or nga resources nag-exist sa data center sa atong CSU, wala, no? Nga naman kani nga server ang buhaton niya napod na siya mga galamay, no, nga mangita dito sa uban nga part sa world para lang ma-provide sa imo ang um gusto nimo nga services nga moabot sa imong screen. Okay? So kung natan-aw ninyo si The Dawn of the Net, so mao to siya nga proseso ang buhaton, no? So kani siya si server na to, isa lang na siya sa mga middlewares nga mo facilitate para ma-fulfill ang request na to. Okay, another application service, no, we have this telnet nga service. So ayan, naatay telnet nga server din and then naa siya daemon nga mao po'y mo facilitate sa request sa kada clients. Ayan. Okay. So we also have peer-to-peer nga applications wherein ang both clients can initiate a message and can receive a message. So kung nakita ninyo dinhi, ang isa ka node pwede siya mahimo pod og client, pwede pod siya mahimog server. Mao na siya ipasabot sa atong peer-to-peer nga applications, na. And both can simultaneously send and
receive also kung mogamit ta sa peer-to-peer nga application. So mao ni siya again ang ato ang DNS nga services. So the moment nga si client mo activate sa say for instance cisco.com, automatically si DNS server i-convert niya ng cisco.com into a format nga masabtan no sa ato ang um, mga devices, no? DNS server matches the human address with the numeric address. Again, so kanilang siya, mao ni siya ang atong character nga address, but then i-convert na ni DNS server into a logical address, into a numeric address. Okay. Yeah, so mao na ni siya, no? And then for email nga services, so makita nato din nga gagamit siya og POP and SMTP nga protocols. SMTP is used to forward email. So kung makita ninyo asa gigamit si SMTP from a sender or client to the server. So gagamit siya direct SMTP. And then from this server to server, gamit gyapon siya SMTP. The moment nga um, i-deliver na from a server to the recipient ang email, magamit na ta og POP. Okay? So, apart from the POP and SMTP, napod tayo ginatawag og mail transfer agent. Okay? And we also have a mail user agent. So, kung makita ninyo si agent, dito siya ang operation niya na sa client nga side the moment nga mo send pa ta og email. And then if forwarding na sa email no from your server to the other server padulong na sa dayon sa recipient, kagamit na siya diha og transfer nga agent. So again, aside from POP and SMTP, we also have the user agent, mail user agent sa client nga side or sa sender nga side. And then if forwarding na ang atong email na anatay transfer agent. Okay. So skip ko na to. Okay. So we also have SMB, no? So gani siya ginagamit ni siya if we wanted to share something. No, it is a client server request response protocol. So the server can make their resources available to the clients on the network. Okay, again, CSMB stands for sharing in Microsoft based. Okay, so later on sa atong mga activities, magtry ta or I'm sure kabalo naman siguro mo saan pag-share sa inyong files. So if not, pwede na to i-try karon, no? Okay, assuming I have this Windows Explorer, so mo ni akong PC, and i-try na to share ang, so by default, by the way, class, kaning mga shortcut folders din are shared by default sa inyong network. And then if you want to share something, so example, kani siyang activity, no? The way to share a folder is to right click the folder and where click the properties, and then we have the sharing tab and share, and then dinhi pwede nimo specify kinsa lang tong gusto nimo na i-access sa folder, but basically kung dili man kayo confidential lang imuhang mga content, pwede nimo i-everyone, but pwede ka mag-specify diha, no? Everyone, then i-add nimo, ayan, and share. I-cancel lang nako, di na ako i-share. So we also have advanced nga sharing options in here. Ayan, share folder. We also have permissions like i-allow ba nimo ang full control, ang users ba pwede mag-change or pwede lang magbasa, ana. Okay, so mo na siyang way para maka-share to og folder. Okay, well, let's go back to the slides. Ayan, so we also have
The Nutella protocol. So daghay protocol na again katong akong nga mention some lang to sa mga daghan nga mga well-known protocols na ginagamit ni application layer. So we have Nutella protocols, man siya ang ginagamit, naga-support siya sa P2P nga applications. Again, when we say P2P, peer-to-peer, pwede siya mahimong server, pwede siya mahimo nga client. So for instance, kani siya nangutana siya asa iyang song, no? So all other clients can respond nga oy na ako anay magipangita, na ako anay magipangita, naapod ko anay magipangita. So bahala na dayon sa iya kinsay una makaabot diha, no, sa iyang song nga gipangita. Okay. So basically during the encapsulation process mo ni ang structure sa ato ang message kung naata sa application nga layer, no. So, gi-change na ko ang presentation, no? Gipaana lang nako dito nga side. So, again, we have the layer application, transport, network, data to physical. So, next nga mga chapters, we will focus on transport. So, kanin din hinga part, giblangkohan lang sa nako, no? Para di kayo mo malibog. So, focus ta din hinga part. Again, ang gina-facilitate sa atong application layer are the creation of data, no? So katong activation sa mga network activities, no, sa mga services kay para lang ma-facilitate ang transmission over the network. So take note nga si application layer na siya PDU name nga data. Again, data pa siya because ang message nato din sa application nga layer readable pa sa ato ang end. So again, ang i-add ni application layer para lang ready na ang atong data to travel padulong dito nga mga layers is i-add niya ang source and destination nga mga protocols depending on the activity nga imuhang gi-activate the moment nga online ka. Again, for instance, nagamit ta og gusto ta mag-email. So, pag gusto ka mag-email, for instance lang ha, so pag email ang atong gamiton, for sure, ang source nimo dinhi kay SMTP. SMTP o POP, right? But then again, kung mag-email ka, mo gamit man gihapon kag HTTP. Why? Kay mo activate man ka sa imong browser and then imong ibutang dito si www.google.com. Okay? So, pasabot sa isa ka activity nga gina-facilitate nato, dili lang isa or duha ka mga protocols ang ginagamit ni applications, right? So, for example, nag-email ka. So, first nga protocol gigamit niya is HTTP kay nag-activate man ka og google.com. Next to that, gi-click nimo ang inbox. Nag-write kag content, gi-press nimo ang send. With that case, nagamit na ka sa SMTP nga na-mention sa previous nga slides and nagamit na ka sa POP. Okay? So, ang atong Gmail pa gyud kay naa siya feature sa chatting. So, kung nag-chat pa gyud ka, nagamit na pud ka og another protocol intended for chatting. And then nag-attach pa gyud ka og file. So, with that, nagamit na pud ka og file transfer protocol. So, ana lang, mo lang na siya ang gina-facilitate sa ato ang application layer. Dapat makabalo lang siya kung unsa to ang as a sender, kabalo siya unsa tong mga protocols nga gigamit para lang mabuhat tong activity niya. And then, dapat ma-add pud niya ang destination nga protocols nga posible gamiton sa pikas nga end. Okay, I hope you got the concept or the context sa atong application layer. Okay, again, ayan yung kawala nga katulang mga application protocols like HTTP, FTP, SMTP, POP ang ihang i-facilitate. Okay, so summary. So that ends our chapter 3, application layer. And then i-recap lang nato kadali ang subnetting para makahatag na ko og activities sa inyo ha, kay wala ra ba tay klase sa kana sa gini karong Thursday because of
the holiday. So we have the IP address 192.168.4.1/24. So by default, na siya subnet mask na 255.255.255.0. So if we are to subnet this IP address into eight networks, again, the first step is to compute for the number of networks and the number of hosts per subnet. Again, si network nga nang mag-compute ta kay para ma-classify nato nga ang isa ka IP address na belong ana nga network. Si host address, ang iyang purpose is para ma-determine nato ang number of workstations per network or per subnet. So to get the network or the number of networks, we need to make use of the equation 2 to the power of n, where n is the number of bits to be borrowed from the host part. So if i-divide or kuan na to siya, i-divide na to siya into 8, for sure mag-borrow ta diri og 3 bits. So 2 to the 3 na atay 8 networks nga ma-provide, meaning to say exact lang gid siya, ma-fulfill niya ang requirement nga gipangita sa problem. Okay? Therefore, 3 bits will be borrowed from the 8-bit, no? Mao ni atong 8-bit host part of the given IP. Now, so 3 bits ang atong giborrow, right? So ang remaining sa 8 kay gikuha naman to siya 3. So na lang tay 5. Therefore, ang n nato din himay mo siya 5. Again, ang n nato will be equal to 5 kay mao to siya ang nabilin sa ato ang host bits no after borrowing 3 bits nga gi-add nato for the network part. So again, 2 to the power of 5 minus 2, we have 32 minus 2. Again, the 2 here are the reserved IP address intended for network address and broadcast address. So we have 30 usable host addresses per subnet. So, technically, ing ani ang nahitabo, no? So, mao man niya ang atong host part. Host part, we have 8 bits. And then, ang tatlo ato, gihatag na to kay network. So, ang default nga 24, this is 8 plus 8 plus 8. 24 nga default, maplasan siya og 3, making it to become pila? 24, 25, 26, 27 na dahil yung iyahang prefix. Pasabot sa 27, 27 ka bits na ang gigamit niya sa kaninga IP address, no? And that is the reason also nga nung naka-create og 8 ka subnets. So the 3 bits borrowed for the network have a 128, 64, and 32 nga positional values, no? So kani is 128, kani is 64, kani 32. So ang sum ani nilang tatlo determines the new subnet mask for the IP addresses nga mag-exist for this network. So, ang iyang bago nga subnet mask karon is 255.255.255.224. Okay? So, karon pag ready na to siya, na-compute na nimo ng first step, next thing is to create the matrix, no, para makita nimo kung unsa ang mga network addresses and then unsa ang mga specific host range available for a specific subnet. So again, I've created subnetwork 0 to 7. All in all, nagihapon tay 8 ka networks based on the scenario or based sa requirement nga gipangita sa problem. And then the 0 to 7 nga subnet number, ato siyang gikuha ang iyang binary equivalent but in 3-digit format. No, nga nung 3 lang man, ma'am.
kay i-base nato siya sa kung pila ka bit ang giborrow nato sa host nga part. So, with this case, 3 bits man ang ato ang giborrow, therefore gi-convert nako ang 0 into 3-bit nga format. Okay, this is 0, this is 1 in binary equivalent, binary format. This is 2, 1, 0, 1, 1 is 3, 1, 0, 0 is 4, 101 is 5, 1106, and 1117. So, nga nang kailangan man ako siya i-convert into binary, no? Kay kani siya class mo na ni ang basihan nato para ma-compute nato first ang ato ang network address nga mao ni sila. So, nga naman na ma'am, okay? Take note nga as based sa previous nga slide nato, kaning pinakauna nga giborrow nato na siya positional value nga 128, right? Kani siya na siya value nga 64. Kalisod mag-write. And then, ang pinaka-last nga giborrow nato na siya 32 nga positional values. Again, nga naman na ma'am, nga nang 128 man. Okay, this is raised to the power of 7, no? 2 to the 7, that's 128. Okay. So, karon again, para makuha nato ni siya, kaning subnetwork nato, or ang network ID nato, tan-awo nato dinhi kung asa ang mga naka-on nga bits. Karon with 0, wala may naka-on. Mao na siya nga gi-0 nato ang pinakauna nga subnetwork ID. And then sa subnetwork 1, kung taawa nato na ay naka-on diha, kani siya, and na-fall siya sa positional value nga 32. Therefore, 32 ang iyahang network ID. Okay? And then sa subnet 2, naka-on si ikaduha nga bit nga atong giborrow and na-fall siya sa 64. The reason why ang ikatatlo nato nga subnet 64. And then sa 3, we have 2 bits nga na-value and na-fall siya sa 64 and 32. Therefore, i-plus nimo si 64 og 32. So, naatay 96. Tama ba? 64. Yeah. And then for subnet 4, we have the first bit ang naka-on or na-value and na-fall siya sa 128 mo ng 128 ta diri. So, kanipod siya 128 plus 32, we have 160. Tama? And then 128 plus 64, mali ko gaina. Oh, this is 128 plus 32. Yeah, that's 160. And 128 plus 64, natay 192. And the last, 128 plus 64 plus 32, we have 224. Again, kung i-add up ni mo na tanan, mao ni ang mag signify pod sa ato ang subnet mask. Okay? Now, kung makuha na nimo ang atong network ID, simple na lang dayon pagkuha sa mga range, no? So, 0, 1, and kabalo ta nga 32 na dinhi, for sure, ang iyang broadcast will be 31. So, mag-deduct na lang din kag isa para mahimog 30, no? So, basically, sumpay-sumpay ra na siya 1, 30, 31, 32, 33, to 62, to 63, and so on so forth. Basta kay dita mula pa so 2, 5, 6. Okay? Again, all in all, kani siya, na ani siya 30. Okay? Kani nga part mo ni ang 30 nga usable. And katong duha nga gideduct nato, mo ni siya ika-31 o ika-32. So, all in all, nagyapon ni siya 32. Pababa, 32 na siya. So, kung i-add up nimo, nagyapon kay 2, 5, 6. Na wala ka ni gawa sa ato ang class C nga IP class. Okay? So, I hope nga klaro to siya nga discussion. So, kung
klaro na, proceed ta sa next nga assignment. And this will be submitted via LMS. So your task is to create a network illustration with 5 subnets only. So take note nga sa kaning ato ang gibuhat din hinatay 8 ka networks, right? But ang inyong i-draw, 5 lang ka subnets and you need to make use of the 8 subnetwork addresses to label the network. So pasabot kay 5 raman ang subnet nga gipangayo dinhi, potentially, 5 ra pod ang pwede ninyo gamiton dinhi, no? So, pasabot na kay 3 nga dili magamit, no? Nga pwede nimo magamiton later on for expansion. So, depende sa inyo sa inyong gamiton, no? Pwede ang pinaka last, no? And kani ang dili inyo gamiton, walay problema, depende ra sa inyo haon say gamiton ninyo. Okay, kung naglibog pa, ingani inyong buhaton ha, para klaro lang. So, ayan, na ako'y pocket tracer dinhi. Ang sa ito inyong problem, to create 5 subnetworks. So, currently, sa akong environment na ako'y duha ka networks. Again, ang pag-determine sa number of networks, pwede siya mag-base sa number sa wire nga connected sa atong router. So, na ako isa ka wire dinhi. So, na ako isa ka network. Pero wala nagpasabot nga from a router to your switch, isa na ka network. No. I-appeal nimo dito si PC, isa na ka network. And then this node padulong sa pikas nga router, isa po na siya ka network. So inyong buhaton ising ani lang, i-label lang ninyo nga okay, mo ni akong gamiton kay network 0, 192.168. Sa to atong IP address, balikan sa nato. 4. Yeah. Okay, so inganihon lang ninyo siya 4.0. Therefore, ang akong gamiton diha is .1 to .30 lang nga address. So pag nabutangan ninyo gingana nga guide, butangi po dinhi kung unsa ni siya i-address niyo dinhi, .1 ba or .32 ba? So this is a mistake na ha. Ang 32 na belong na sa lain nga network and dili po siya pwedeng i-assign as node nga address kay network ID ng 32 based sa atong computation. So pwede rin siya taman sa 30 or 29. Okay, ingani na inyong buhaton, pwede ninyo siya i-draw lang sa papel and then picturean lang ninyo inya i-submit ninyo via LMS. Again, ang akong gi-expect is dapat na amoy mabuhat nga 5 ka networks. Depende sa inyo unsa nga devices inyong gamiton. Depende sa inyong pila ka switches inyong gamiton as long as 5 ka networks ang inyong mabuhat and naka-label siya like this. Okay? So, kung naay questions, feel free to contact me. I-chat lang sa atong group chat. Pwede po ka mo PM. So, yan. Thank you so much. That ends our chapter 3 topic, the application layer and its functionality.